Ang atong gipili nga tema sa atong kapistahan karon mao ang San Vicente Ferrer sa mga debotos, sumbanan sa pagkabig o pagbalaan sa katawhan. Sa atong 9 ka adlaw nga nagnobina ta sa inyong paminaw, mga deboto man gid ta sa San Vicente Ferrer, naamoy nakabig wa? Kinsay nakakabig dinhi, taas ang kamot? Wa naman oy nanimba. Unsa man ang makabig? Kana bang mobalik og sunod sa Ginoo? Mobalik pag pamati og pagsunod sa pulong sa Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga apostoles, ang unang mga sinugo gyud, sinaliga ni Kristo, ang gibuhat nila mao gyud ang pagwali sa pulong sa Ginoo aron daghan ang motuo og makabig. Kay ang pulong man gyud sa Ginoo ang makakabig nato. Si San Vicente Ferrer, naa ni siya'y pako tungod kay grabe kay siyang mudani og mga tao balik sa Ginoo, mga erehes, mga laig relihiyon, hasta pa ang lain-laing mga katawhan nga dili na gyud ba angayan nga mokabig sa Ginoo kay mga bisyoso, galunang sa bisyo, sa sala, nangakabig ngadto sa Ginoo. Unsa may iyang gibuhat? Ang pulong sa Ginoo gitun-an niya pag-ayo. Lingiyay mong tupad ing nakadaadlaw nagtuon kas pulong sa Ginoo. Lain man ta gitun-an ang pagkiskis mas kilay hinuon, ang pagpaputi mas naong, ang pagpakulor sa buhok nawa na patay ta diha. Tun-i ang pulong sa Ginoo. Ang ikaduha nga gihimo ni San Vicente nganong nakakabig siyag maayo og mga tao, tungod kay gipuy-an niya ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, nga iyang nakat-unan diha sa pulong ni Kristo. Ikaduhang lingi sa imong tupad be. Ang di mo lingi, kauban si Yawa. Ing na unsay kinabuhi nga imong gipuy-an ron. Ana. Kay magpista ta unya ang atong una-hunaon ang hikay rasad. Unsa man na kinabuhi ng Kristo? Posible kay si Kristo motambong man gitog kumbira. Posible tingali. Ang atong una-hunaon kwarta ra gyud. Sa atong unang pagbasa, naa sila'y mga pagkaon nya ilang i-distribute ang pagkaon ana hangtod ang mga kauban nila, ang Grego og ang lain-laing pinulungan, nag-away na kay wa kuno matarong og apod-apod ang ilang pagkaon, ang ilang mga sustento ba. Mao na nga niingon ang mga apostoles, dili maayo nga anhi na lang mi magsigig atiman aning aspeto nga kwarta og pagkaon kay di nami kasangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang kinabuhi di ay sa mga apostoles o kinabuhi ni Kristo o kinabuhi ni San Vicente Ferrer dili or wa makasentro sa pagkaon sa lawas. Although apil na siya, pero wa makasentro diha. Unsa man ilang sentro? Ang pagkaon sa kalag. Kay kani man kung masentro na tas pagkaon sa lawas, unsa may mahitabo? Magsige na lang tag tigom og kwarta kay para ipakaon sa atong lawas. Pero ang pagkaos kalag, unsa may buhaton? Magsige tag sangyaw, magsige tag lakaw kay daghan kay diha ang wa gyud kasabot, wa pa kakita, wa pa kasinati sa pagkaon sa kalag. Mao bitaw ang una natong gibuhat dinhi kadtong Triduum, nagmotorcade ta. Unsa may gibuhat sa mga kapilya? Naghimo sila mga pasundayag nga nagpakita sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Aron kadtong mga tao nga dito sa ilang lugar, ilang kapilya nga mananaw sa ilang gibuhat, at least masudlan ilang hunahuna bahin sa kaayuhan sa kalag nga gihimo ni San Vicente Ferrer. Masangyawan ba? Nya ang sunod, duna tay mga nights. Atay mga nights din eh. Ang kagabii, mao to'y katapusan. Concert sa Sweet Notes. Ambot unsay gipasundayag didto. Pagkaon katos kalag o dili? Ang sa inyong paminaw, katong atong Teachers Night, ang sa to'y sunod na tong kalihukan, paghuman sa Teachers Night, ang sa to? Baili sa, di mo to baili pa eh. Ang sa to itong gihimo ato, Teachers Night, nya pagsunod ato, murag katong singing competition, nya pagsunod kato dayong bailis tibok parokya, ang sunod ang Zumba, Zumbaton, pagsunod folk dance competitions, mga purok, dayon sunod basketball exhibition sa Ateneo versus UB Junior Division, nya pag ikapitong adlaw Miss Tourism. Pili ko nun ninyo og hain ani ang makakabig. Ikawalo, basketball exhibition na sad sa UB o UC Senior Division or Collegiate. Nya dayon kagabi Sweet Notes, karong gabi disco. Ah, sige, i-check ko no ana hay man anay makakabig. Kining tanan makakabig gid ni. Unsa may unang timan-an? Kung magkabig ang Ginoo, ang tao magkatigom, magkapundok. Oh, mo na first nga mo na ako ning gialaw ang kaning maong kalihukan kay mupundok man ang tao. Ikaduha, kinahanglan gyud duna didtoy presensya sa parokya. Mo nang duna tay opening prayer, nasa tay closing prayer, nasa mensahe ang pari. Ana, mo mensahe gyud ang pari. Aron makasabot sila nga kini ding atong disco, kining atong competition halad ni sa Ginoo. Bahalag maminaw dili, do na day duha ka buok ditong maminaw, di okay na na. Ni ang tanan gasugal ra gyud. Okay lang, basta na duha, bisan ganig usa. Atod pang San Agustin, one soul is equivalent to one diocese. Ana. Unya ikaduha, ikatulo, tudluan na to mga tao nga nagkapundok nga maghunahunag Ginoo nga kining akong talent, kining akong pagsayaw maka connect ni nako sa Ginoo kay mao siya naghatag nako. Matud pa nako sa mga player diri, pagduwa nila nako, basig gatuo mo nga lagsik kay murog lawas, may kay mong mudagan, may kay mong musyot anang bula, basig nagtuo mong di na mo mga matay. Kamong mga nako, kamong mga kuan, kamong mga apil aning beauty pageant, basig nagtuo mo ang inyo ra yung lawas ang kinahanglang beautiful. Naabya mo'y kalag nga kinahanglan sang beautiful kay kun ang inyo ganing lawas mao ray inyong paningkamutan nga ma-beautiful, nya ang inyong kalag daghan kay sa ugly, maapil sa na inyong lawas og kaagli. Kay ang ila dito, ang beautiful jud kuno kana mang yung ablihan ang imong lawas ka mga babae ba. Kanang ablihan yung lawas, kanang ang buko-buko, anay ali, nya anhin na lang itungtong dinhi ang ali para nila mao na beautiful. Oh, inoon ambot ning akong kaubang pare, Father Ili, ug mutan-aw basta siya, ako mutan-aw sa guana. Pero ang kuyaw lagi og di na ta kahibaw nga naa di ay kalag. Ay, sampulan ta mo ha. Dunay usa ka Miss Universe kandi, kaning kon, ba, kaning contestant nga akong nabasahan nga naghikog kay naresulta siyang kinabuhi, broken family, o niya daghan na sa siyang na agi ang mga laki, manang pirmi yung bati ba, hangtod na feel gyud niya nga wa na gyoy lami iyang kinabuhi og naghikog, naasay nagdepression. Naa man sa Google, inyo mo na makita. Nagdepression, usa sa mga beauty queens ana. Nganong gibuwagan man to siya sa lalaki nga iyang nakuan nga perti mong gwapahan niya? Ambot lang. Ay, imagine na lang gud kamo mga bana, inyong asawa gwapa kayo, pero naabutan nimo nga naay laki. Abutan gid nimo ba nga naay laki dito sa inyong balay? Mugwapa pang naong ana, dili? Ah, sige, kamo sa mga babae, imong bana gwapo kay tanan, daghan pa kay kwarta, pero hasta imong manghod gitirahan. Manghod nimong babae gitirahan, gikabit ba? Mugwapo pang naong anang imong bana? Nga naman, ang naong nagpabilin, pero ang kalag naguba man. Ah, paragod kamo karon, sige mog simba, palit pa mog slat kay Padersiano. Ya, nakatukod gani tag kumbinto tungod aning mga slat-slat na to. Pero makadungog mo nga ang tanan dining ashirit akong gitirahan. Mga buntis na sila mo, ingon gyud mo, animal man din paria. Igsunod akong misa dire, kagot ng ipon ninyo, ay labi na kamo mga pamilya ani mga ashirits dinhi. Moingon gyud mo, panuway paria, animal, yawang dako. Pero akong nawa mausab ha. Smile smile gyapon ko, pero ang akong smile para ninyo luod na. Nganuan, ang kalag way kahimsog. Ug mauna ang pulong sa Ginoo nga gipuy-an ni San Vicente Ferrer. Importante kaayo ang kalag. Ang lawas di na na importante. Mao na sila nagpuyo sa kakabos. Mao bitaw na mayon ko ninyo, i-donate lang na inyong mga kwarta dinhi kay ato nang i trabaho kumbinto. Ingon nya, "Pader, kumbinto kami rin magkutoy ang tiyan." Mas maayo pa magkutoy imong tiyan pero limpyo imong kalag. Kay nindot kay kamo smile inig kamatay nimo. Kanang mamatay kang way kaon, eh, anong namatay man kay? Acute ulcer, mag-smile pa kay. Nganong na ulcer man ka? Wa naman ko mukaon. Ngano man ka mukaon? Akong gipalit og slat ang tanan. Oh, di ba? Eh, smiling kay ka. Nya mamatay ka. Ini kamatay nimo, sugaton na ka San Vicente Ferrer. Uy, ngari sa langit, nagbaha ang pagkaon diri. Way cholesterol, way diabetes, way sakit. Kaon ta until without end. No? Ninduta na. Giling nga imong tupad. Yung nakumusta imong kalag, guwapo or guwapa? Imong kalag ba? Basig naong ra nimo imong gipaningkamutan, pero ang kalag di ay laksot. Laksot pasta ng laksot. Oh, ana na siya. Ang katapusang gibuhat ni San Vicente Ferrer mao ang paghingilin og mga yawa. Ang mga yawa mahinginlan ni San Vicente Ferrer. Ngano man? Tungod kay di siya mahadlok og yawa. Di sa siya mahadlok og yawaan. Unsa may buhaton sa yawa nato kung mo atake na siya? Iyatang hadlokon. Hadlokon ba? Nya kung mahadlok gani ka, igo din kaniya, kuha dayon. Gil, lingay mong tupad na di ka mahadlok, mamatay. Hadlok gani ka, giyawaan na ka. Kuha man kas ka, kani wa ni kahadlok eh. San Vicente, wa. Atubangon niya ang kasakit, ang sakit ug ang kamatayon. Way kahadlok sama sa nila ni San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, mao nay tinuod nga paghingilin sa yawa. Kita hinuon kus magsigi man noon tag kanang sana kapa-kapa aron lang gyud mawa ang atong sakit. Hadlok man kaig masakit, hadlok ay mamatay. Giyawaan ka dapita ang kahadlok. Ang mga apostoles wa say kahadlok sa kamatayon. Giatubang nila ang kamatayon nga malipayon, sama sad ni Kristo nga niatubang sa kamatayon nga way kahadlok. Naot paunta kini atong pagpista ni San Vicente Ferrer maghatag ni og kabalaan sa atong kinabuhi tungod kay ato ng sundon ang iyang pagpaminaw, pagsangyaw ug pagpuyo sa pulong sa Ginoo.